Yes man. Shout out sa mga broken hearted diha. Sama silang ginaingon. Ayaw na pagugod-gugod sa tao nga wa naganahi sa imuha. Ug labaw sa tanan, ayaw na pud pagparamdam sa tao nga dili na pud ganahan magparamdam sa imuha. Kay maura gyapon, ipugos nimo ang imong kaugalingon. Nga balikan ka sa imong ex, ang imong ex igo ra kanya tilawan bihaan kang masakitan ra gihapon ka. Munang sayo palang daan, pangita ug magpalipay sa imuha. Pangita ug pag-ong magpagilok sa imuha. O pangita ug pag-ong magbasa-basa sa imuha. Ug unta tanan, basa-basaon ka. Hoy! Unta tanan, ipasulod.